nga, yan na. Tayo sa dulo? Mamaya agad. Ayan na oh. Nandun na sila nakarailan. Dulo.
kailan eh. Ano yun? Vlogger din yun. Ayan. Vlogger, komedyante bitaw. Ano ba? Oo. Yolo Pascal, Yolo Pascal ba? Oo. Yolo Pascal. Yolo Pascal. Kuya? Kuya Ads, official. Kuya Ads, Ah. official. Ah. Thank you.
sa puranang Sandugo! Sa bandang higala ay nabaw ba ang kalikot sa bato na tulay mako'y nagsundo. Sa bandang higala ay nabaw ba ang kalikot sa bato na tulay mako'y nagsundo. Ingat mo mga tugan, kalinaw!
matagyan na. Akala ko nandiyan si Bo. Ano man? Ay, manulot, me. Dugay ka man. Uy, tiya. Awa, awa, laki.